Hey guys, madang hapon. Dade ko sa kuan kanang oblasyon. Ikan de ko simbahan. Inja alas 3 naman kapin ay quarter to 4 di ay. Kuan na day kanang oras na sa pagpanggawas. Inja asang sunduon. Kay kinahanglan jud ako musundo kay das ni Agi. Wala gitong nitabuan nga. Di ako may nisundo, di mo uli. Nagkamalisod dagjang maestra o maestro pagpaadyon ni Jack kay first time jud tong nagdagandagan kay di magpakuhang aysa. Muna ako murag kuan ko baka nang nay marag taga mga nahadlok ug lain mo sundo kay basig ngato gyapon yung hitabo nga na high blood siya aysa kay di magpakuha. So karon ako di mukuha ang isay kuan. Sa reaction kay nalagi time. Lain na rug ang aliana kanang attitude na time nga di masabtan. Naglakaw ra ko kay injara ko musakay. Dol raman pud ni si Jalak ko exercise pud kay wala pa pud ko ka exercise ron. Hala. Masakay benta ako. May motor. Karang madali unta. Tas ko niyang gilakuan. Balma? May balma? Dahil nasa lianahan ang nasundo. Baro ko ka-vlog dito si Jang Rome kay kuan ka ng daghang estudyante. Diya, hi Saday. Ay. Salamat sa Ginoo kay kuan maura day putos yang tay mga nagbinuang. Okay ra pud karon. Naadji time lagi ang kabadlong. Ya ganina kay nagbinutan makakaday. Kay istorya may mesejahang kananay maestro. Okay ra man kuno. May motor day. Ay motor. Ano itong sakganda ni day. May balhaban. Ano ito nang ilugpit day? Ano ito nang itakwin? Motor day. May balaban. Yung tatamad to pa rin siya, ma. Ugma. Ma? Ugma. Ito naman tamatog latita yung gabi. Mukha tag sinina anja. So latita matog. Wala mo na. Mamaya balabal day. Yung balabal, mga sensat dyan, ma. Pwede ka. Sama ni nato. Mamaya balabal. Magbuhat sa atang ati Aisa. Kaya reklamo na. Moments later. Niabot na day mi. That is by ni Sister Judith. Marabanan. Hi. Waman, mga katawhan raman. Isa din na. Uy, dyan nang uhag bungon. Ha? Dyan nang uhag bungon. Video mo rin tadi ini, wow, Okay na na. Bakas mo na na. Ito, ito, ipapakan ng Mama Ivy. Lagi. Wala. Pakuha ko, be. Karang lamia, dyan lang pagkakas bungo, no? Ako naman di pwede. Kay sakit ang gums.
Ate KJ. Kaya na ni mo bayran? Di, ayo, anak mo. Okay, hantin din. Ako yung pala niya. Gisupan dito ko ni itong bata pa ko. Uy, uso ba sa una? Karoon din mo. Pero ina ron. Anak, supang di na pwede mo supa. Supan ko ni mo sa una? Grabe na kagwa, oy. Hi! Hi sa pud mo dere, oy. Hello. Hi to my vlog. Soy, hi, kunosoy, hi. Hi, sa kuno smile, kunosoy. Uy, dada. Hi, Dansoy. Beautiful eyes. Gwapo ha, oh. May mga kaubanan, labi ang gwapa ha. Ilusa. Labi nagtagidya sa balay. Wala akong nakabahan mga gwapa ko no. Lagi. Hindi ko mabitin nyo datay din. Ajoy nagwapa kaya wala ko'y gwapa. Gidamay ka tiyang kagwapa. Na, kamu ra manggaling mga gwapa kay mga batanon pa mo. Magkinoan na yung tanani, magdinasili ka tayo. Mga batanon pa ha. Sila kay mga bata. Lagi. Magpala na yung baalit na magbusog. Oo. Tingnan sa pagmuhang na. Tama po na makita na mo beauty man na. Samo tayo ka, Sister Judith nga naong kagikas Manila. Ay! Grabe to. Nagping-pink good. Nagping-pink. Abi ko balhin na kong laing sampo. Speed na naman. Speed. Kita magbusa ba Na, alam may lagi mong naong po. Pang po. Obe, dudog pa dahil ako palit ni Apple man. Pag sagin ta kumingan ko. Kinsa naging makapoy na tangin na diha sa daan. Hindi kapoy na mo kayo ng sabon na gamitan. So, yan lang bilang so, yun panabon. Barita na lang may hati kayo, makanagda. Barita mo. Una, nung hamid po ka. Bakit yung naong ko dyan? Da, kadaghan ka mapin sa YouTube. Pero mali bunga. Ang prutas. Uy! Saya! Yan na, nanak ka na. Hala, kuya, wala galing ba siya kay makasaka? Kuya ko, oh? Gikan ba ito ni Hong Kong? Gipasaka man ninyo. Saka. Tamis, day. Diyan na si Ma'am Ivy. Indong ipasaka ni. Saan pagsaka, ma'am? Ay, saan Kuya, lagi si Diyan ka nakasaka, lagi si Diyan. Karon pa ko. Ala to, ano nakatagak? Dagana. Para! Di ko ala na ka buok. Ala to na. Wala sa sapa. Maadto sa sapa. Ayo dadto. Ana diha. Ana dai o kana. Dili na manggunang buhay. Tarbe sungkit. Hoy, ma'am. Ma'am gwapa. Panginahinay. Kuya, wow. Nagarat ko kay. Siguro nino. Oh, na. Panitra. Abaw. Happy na niya. Tadana, oh. Hi! Kuya, waning bajiha. Naamantanan mo sa kamang gajud. Ano ba? Karon pa ko nito. Ikaw na rumiling. Kaya ni mo saka? Kaya po. Kanang kuan. Kay laban nagsaksak ka na ba? Ako di ko kay mangurog ko. Kita man ko na may hinog. Wa jud ko pagwantay saka dito. Mao nining saka. Pensa mo daling gikan para sa Hong Kong. Kung lagi na sa kanal, di naman to makuha oy. Kinabibuhan jud. Magpasa sa kuha. Pinadaghanan. Na naman sa sapa. Dagana. Dagana bungag jang bungon. Ha? Apa di sa babaw di adagan. Di makita green paguban. Hi ma. Hi, nang pamig buongon. Kaon ni buongon kay tamis. Hi. Sapa kay pari hugas. Kandira. Grabe ka kung hala nang anak mo di ay. Hala tara nang anak. Na grabe baboy ni Sister Judith.
Kita na ko na ni siguro. Yada. Belegja na, Day? Day, belegja ba mo? Ha? Belegja. Belegja ko ano. Nana. Sar. Day, sana na ulay babuyan. Arang. Na. Nag-vaccine. Pong gidudari, pwede pa baka ni Day. Basig di gani. Kalimbing, may bunga, waman. Naghanag bungag ng bungon. Katong kisa ka nga ibi dito to. Lahay di po itong punuan. Naghanag. Ni daw na. Uy, mga talo kaban. Pwede pa yung mahuwag mga bata. Naghanag ka yung bunga nga. Nanay pagkaon man. Nasila'y bagong atabay. Bago pa ni Day? Darag tagijas pa ni Malay nga mong gingarian. Gikan pa ni sa Manila. Napugoy ang buta na kay buta. Naghanap si kag prutas ay. Itamnan man kuno kagkuan ka ng Malbiri. Nandiyan tubig na. Yara sister Uy, Judy. kanig tubig kay mga bata sa eskulan. Ano ito mag-ikaw? Kagitanim ni Karis sa Malbiri. Nabuhin naman kuno. Nadagan siya mga prutas. Nasa mangga. Nasi Jai. Isa ni rambutan. May rambutan. Yang bungo na. Yari sa kwalya na. May Madrid ay. Wah, incara day. Nayang bungon. Hanag-hanag bunga diyang bungon. Pugihan ka dyan. Napadyo diyang babuyan. Napoy diyang balimbing. Nairabay bunga. Si babaw. Daghan to. Hinog na. Manibay sa ang kaubanan, Sister Judith. Tamis lang? Yung mga kabataan natin interviewon. Lamig, buongon lang? Lamig? Tamis? Hi, sadali. Hi to my vlog. Hi! Hi! Sa may diyong i-shoutout sa diyong inahan. Gapit-tapit pa madami. Aman ni diyong panimalay, dapit. Ito? Dahil rat ko sa mga anak na isa. Anak ng itong Jaime. Mong mamahaman. No. Mong mamaligin. Lakaw? Ikaw nag sa maring bata. Isa. Tamis ang bungon. Wala ka sa libla. Tamis ulit ko no. Kanalong, karira gwapo lagi rin bata ah. Gwapo lagi ka doy. Sa baka bata doy. Wow! Oh. Interview na mga bata. Diara si ganang ko ni Jack ay gwapa. Di ang anak kong Japanese. Japanese ka, day? Japanese. Japanese. Na, mabuong di mo kinanis. Bungon kay daghan to. Dada ako ready di kumakaon. Balag. Naikag ko pero isod. Ba magmusugin rin na pamutitan. Kuhan ka ng mupo. Asla magulni. Ya, so ay ka inugar ba pero kay doubt man. May pera ni may tukar. May tukar, di mo tukar. So diyan ko nun ibig panit ron no. Soy, panit. Oh, panit na. Sa panit siguro na. Kada ada air. Naikag ko nila. Ada nagkaon kayo ba? Mag-vlog pa ka. Mag-vlog na diha. No, hindi po. No, nag-vlog. Ang nag-vlog na hindi pa kanon. No, yan po. Tagila mo kay guwapa mong pala-vlogger. Hala. Madaot. Parang pa ko kalingag, nainingag gwapa. Sa dugay panahon. Sila yung mga gwapa ha. Ano, nalubat na Sakto yun. dahil sa birthday na mo, dahil balagwa ko yan, wala ko yung regyan, ina na takagwa pa na kayo. Gwa pa kayo ka. Hindi maghanda ron. Hindi maghanda. Hala siya. Hindi makira. Ngayon, ako sabi mo. Hours later. Makupa. Ay, kung tatiri mo. Kahit tatiri,
gimingaw na dito po ni mo tita Tire. Birthday din ni Precious ma. Kasing Precious rin ma. Kaya tadugang ko ang mas dapat. Kasing status ma. Ano sana mawa ma. Operahan na ni. Pirahunon ma. Madok yung kumapapira. Mga madot magkama. Mau madok. Kuan. Parang na-impacted. Nasakita ka doon kay. Hindi ko mabing mag-vlog ma. Mahal kong sa series vlog noon. Mahal sa series. Pangan po kasi nyo pa umpisa niya ka pa makauli ng dali sa series. Ano sa arat hindi ka sa Tirig, Manila ma? Ano ba baka soft drinks dahil amin po na. Malaki ma.